Ah, ni ata diri karon sa sa Yucatipunan, Santo Tomas. Nidayo ko diri kay naamang pinabatian nga istorya nga nay magpahornal diri. Manghornal sa me. Oh, manghornal sa ko. Nara kong amo. Oh. Amo way kwarta. Amo way kwarta. Manghornal sa ta kay para naatay konsumo. Palit og ginamos. Ini akong hurnalan ron usa po ni siya sa follower sa Facebook. Pero akong amo. Amo daw. Shout out sa mga farmers ha. Diya. Tibuok. Dapnor. Oh. Pait po ng mga farmers po. Sa Manato. Get some help. Kay og magulan-ulan tikongkong. Tikongkong sa daplin. Og way ulan daw, tikangkang. Magkabugoyan ning among ha. Bidyante po. Magtabas-tabas. Ug ulan ti kongkong, ug way ulan ti kangkang. No, God, please, no, no. Lah. Sa Uncle Tatsuki man din nagunsa man din dire. Nagunsa man kadiakon. Tanaw lang diha kay Why are you running? pa ko. Why are you running? Kinsa man imong amo day kol? Di kuan. Wait for it. Here it comes. Miss Philippines. Almost there. Nang guntinga kol kay malangan ka na kol. Ay kadangay di ay no. Kalangay man ang gunting-guntingon kol. no. Kamuta? Pagpila man kilo anak karon kol? Ba't nagpilang kilo na balaan ni ron og kuan? Kana kol, oh, mula-mula na kol. Murag buna-buna kinahula. Mula-mula kol. Ora pa din mo mag-harvest kol, no? Saya na ni. Dongdong ng trabaho kol. Basi gikawat na siguro ni gikawatan. Ay, karong nga ma-football kasi mong amo na kol. Deduction gina kol, makabalik ka na sa kapunuan kol, 1 million deduction. Makatapal tani. Dugtong pa mo. Kailan ko itong kol, tagiya man kol. Imong amo man kol. Anak mo dagkag bunga kol, oh. Sa mana kol, napay isa kol on sa deka kol. Ay napa di ay. Napay isa kol. Suri jud madam. Tarong-tarong nga kay. Pila na kanini. Ay, napangutan na kol. Pura na zona na. Oh, shout out sa mga mangitag tanglad diha, nay tanglad dire daghang kayo. Dire sanyo katipunan Purukwan. Oy, shout out di ay Kang Ruel Manalaw di Davao, Bangkiruhan. Shout out po ni Doris Quinto Masayaw. Diya sa Tagum ug Kang Ros Annabel Mendoza adi. This is सबै आउनुहुन्छ अनि फेरि म हाँसु हैन दोरी चल्छ Dito क्या ta ulo kung kaita nalimtan mo ta. Sa man trabantihan ni man tarong mag-harvest football karon kol. कुरो
Luya na mga tagkwartakol no. Sa iluoy, haskang luoya. Luoy nga luod kon. Mas dali kamuton lagi. Okay na ni. Ikaw. Unsa man ni? Pras na sunod na. Sag